Ay! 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 Kalami ikatulog! Ay! Kay! Ayo! General! Hoy! Siglom-lom niya! Buka sa nga yung puki. Di sa katong tarong Manila eh. Anay? Asa mas general? Sirado man nila ha? Sa sige tuyo aning duha. Mukan duha yato eh. Oh, hello sir. Dayo na itong transaction karon? Oo na eh. Oh, ay 6 ba dia? Sir, dayo daw itong 1 million nga transaction sir. Ha? 1 million? Ako puwang lagi ko tao sir. Di ko pasaling magdalag-dalag ng nana. Kurtahan na gidinis aying? Ha? 5 million? Oh, kaya ra ni sir. Kaabot pa ni 5 million ang naadrin ako. Oh, wala ba sinilar ko kay? Ikaw nalay ko yung ako. Oh, may problema na. Basta na may porsyento. Sa 1 million, nakis 50 mil. Oh, maayo na. Kwarta, juguani ron ba? Hey! King! Nara di ka di general? Oo, ay, ganina ako. Yung unsa to ko nadunggan yung katong 1 million o 5 million ba? Ay na ako yung transaction ganina ba? 1 million ang dato. Karon, yan na sa 5 million. Oh, kuyo ba? Madara mo nag-akuring eh. Mula ganun mo kay? Kuyo. Aw, sige. Ang akong hatag ni Puki sa 1 million, 50 mil man. Ya, duhan man mo ron. 5 million man to. Tag 75 mil lang mo. Bukat yung 5 million yun. Magpatabang ba day ko kung gaan pa ni? Asa man yung 5 million na kwarta yun? Bitoying, asa man? Kasi 5 million nga kwarta. Dili man ni kwarta. Oh, unsa man din na yun? Bitoying, unsa man day na? 5 million ka buhok talaba ba? Girdiran ko. Ay, dongka man ko yun eh. Nawa sa'y mahabiling tao sa mga ingay. Huwag makalawag sa manok. Wa man may klaro eh. Saan to na ako nga nakatando ano ba ko atong 5 million ka buhok talaba? Nawa lagi makalawag sa manok, King. Uy, kunyara pa ni Kwaon. Tunga na tayo sa bayad na.